Hello mga kabisdak. Karon na sugilano nato handumanan sa usa ka awit ang atong magtatampo nagngalan og Julius. So aduna kini siya ay naibgan nga babae og nahimo niyang uyab apan sa wala damha ang maong babae wala sa iyahan higugma kay didto sa iyahang suod nga amigo. So na-traitor siya sa iyahang amigo. So sakit kayo sa iyahang buot. So mga ko to ang sugilano ni Julius. So bani ko ninyo sa pagpaminaw. So kung siya pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog kog subscribe o click po sa notification bell para ma-update mo sa sunod na upload. So dili na to ilangan nato nang isunod. Handumanan sa usa ka awit. Handumanan sa usa ka awit. Kung hindi rin lang ikaw. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ng handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini akong kaagi. Ako si Julius. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga reguluhan. Kung di rin lang ikaw. Galaw, nahihirapan ang puso. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan niya, Julius. Doon sa kada bay? Sige-sigihan ni mo. Li diha? Paabot ako nga gawa si Aya, bay. Huh? Ano naman? Ganahan ko nga magsigig tanaw niya. Daan lagi ko. Naibog ka niya? Lagi? Ay kabala ka ha? Ako rin bahala ninyo. Sungog-sungugon ta mo. Kaya, si Gerson o? Ngita ni mo? Ha? Nga naman? Boy, ngano ko na boy? Kuan. Aya, pwede ko mag-istorya niya nimo? Kanang kita rang duha ba? O ka na. Buli, amigo na ako. Ang ano tayo karoon na lang kamasulti. Ayaw lang. Kana nang wala into. Oh, sige. Yes. May chance ka na, bay. Bay, ato na ko ha. Biyan ko nimo, bay. Doon wala mo kay inyo. Ang, ano sa man ko eh? Wala magkagbayot. Bay, kanang... Ay, sakto ka nga manguyab ko ni Aya. Uy! Swerte na kikabay. Guwapa si Aya. Nya, bright pa yun. Sige na, ato na ko. Good luck, bay. Kapag pagkabot ako sa bay, nanawag man din si Bajerson. Uy, hala. Si Aya man din eh. Hello? Julius, nakoy ko sa isulti ni mo before ko makikistorya ni Gerson. Ano sa man na? Gusto na kong mahibaw ka nga makikistorya ko ni Ron out of respect. Pero kung manguyab siya, dili na ko siya sugton. Tungod kay ikaw ako nagustuhan. Ha? Abi na ko na ko chance. Wam day? Ha? Okay, yan, ang sa mga resulta niya. May laing ko na siya nagustuhan, bay. Ay. Kinsa ka sa? Surtiya ka sa lalaki nga yang nagustuhan, no? Bay. Gusto na ko mahibaw ka nga makikistorya ko ni Ron out of respect. Pero kung manguyab siya, dili na ko siya sugton kay ikaw nga ko nagustuhan. Ay, hindi magkamawasak mo na ako na Aya. Ganun gisulti pa magito nimo.
Seryoso ka? Ako? Ako mo'y nagustuhan ni mo? Pero basig binuangan ako niya. Kinala maklaro rin ako. Tinuod bitaw to kong gisulti. I love you, Julius. Aya. Ay, murag wa makay gusto na ako. Sige. Kalimti na lang akong gisulti. Kadit lang. Hmm? Kining. Nahibaw ko nga malain si by Gerson ini. Pero nakagusto sa kunin mo, Aya. So, kita na? Oo, kita na. Bay, Traidor kanda ko! bay, sorry bay. Bay! Dali sa panahon nak, no? Murag kanos alang tong ni-graduate mo. Karon nindot ta kay kag trabaho. Mawalagi ma? Tuo di ay ba? Wa na lagi ko makakita ni Aya nga mo anis ato. Pero may masyang busy ma. Sukad nga nakatrabaho siya. Tagsa na lagi may nga makita. Uy, mao ba? Unya, nak. Kanos aman mo planong magpakasal? Sa tinuo lang ma. Nangandam na kong sing-sing. Planan na ako nga mapropose niya. Maayo hinuon, nak. Excited ko, anak. Sorry. Pero, dili pa ko andam. Pero, babe, unong nakakatuig. Dili pa gyapon ka andam? Dili pa, Julius. Sorry. Okay na. Magpaabotan ko. No. Ayaw na kong paabot, ah. Ano sa? Ano man? Makigbungod na ko nimo. Ano sa? Babe. Ay, pagbinuang yung anak na. Seryoso ko, Julius. Dili na ko happy. Ano dili man? Kihatag man ako ni mo tanan. Wa sa taga didi sa mga butang nga gusto nimo. Gisabuta ka. Gipangga. Gimahal Unya, dili ba ti ka mahal? Dili na ti ka mahal, Julius. Mong buhiin ako. Ayaw. Salamat kay giubanan ko ni Moron. Brad, ha? Ay, sa payarat. Someday. Higaw ko ta. Oh, ikaw na nasa nga akong amigo. Di ba nasultihan na di ka sa akong nabuhat ni Gerson, di ba? Oo. Today, anong nagbuwag mo ni Aya? Wala na ako makasabot niya, Brad, eh. Gitaro man tanah ko siya, pero sa iyo naman siya nga nakigbuwag na ako. Oo. Sabtal siya, Brad, eh. Tagil siya siyang kagawasan ko. Brad, Ano mo ko na, Brad? Kung mahal yun mo saya, no? Pasag di siya nga magmalipayon bisag guwa na ka. Brad. Dili ka matuman sa gisulti ni Brad Ronald na ako. Dili pwede nga makigbuwag lang siya na ako. Sa iyo lang ka sa iyon. At doon ako si Aya sa ila. Doon ako sa ila. I love you. I love you too. Aya? Oh. Brad Ronald? Traitor ka! Labanan pa din mong traitor! Ha? Ano man? Sakit? Ha? Sakit ka traduran ka sa mami ko?
Nabuhat na to na ako, kay gimahal na ako si Aya. Huwag ikaw, Aya. Anong imo man nabuhat na ako? Sa kadagan sa mga lalaki, ang ako maging amigo. Ihigog marasad ko! Usa? Di ko mo to. Muto ka magsadili. Mahal na ko si Ronald. Og dili na ko mo balik pa nimo. Aya. Kung hindi rin lang ikaw ang Murag giduslak ang akong kasing-kasing tungod sa gibuhat ni Aya. Pero nakarealize ko, siguro, mo na to'y gaba na ako sa akong gibuhat sa akong amigo. Kung yun siya na ako pagkuha si Aya, mausad ang nahitabo nga pagpangilog sa akong amigo din ako. Huwag ako'y laing mabasol, kundi ang ako rin kaugalingon. Dinhi na lang kutob, o daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga higalan kaagi ni Julius nga taga Cebu City uban sa awit gayang kapangayo. Awit nga regalohan kundi rin lang ikaw. Ang maong kaagi gibatan no duha sa radyo ni Carol Marie Caen ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higalag mga suking tipaminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining talumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpamina. Pinipigil